ang pagtulunan o doktrina sa satanismo, nagtudlo sila nga ang kalag dili mamatay. Tanawar ko sa ato pa, kung doon na kay pagtulunan karon nga naglublob diha sa imong hunahuna, nga nagtuo ka anang immortality of the soul, nga or ang kalag dili mamatay, hinumdumina nga mauna siya ang pagtulunan ni Satanas nga iyang gilubong sa imong alimpatakan. O sa kayo, misunderstood sa mga tao, nga pagkamatay sa tao, human sa 40 kaadlaw, ibalik ang espiritu o magsuroy-suroy ang espiritu, nasayop lang na pagsabot mga kaigsuunan. Taktong giingon sa balaang kasulatan, kay dito sa Siol di ikaw moadto, walay buluhaton, ni lalang, ni kahibalo, ni kaalam. Taktong giingon mga kaigsuunan sa mga espiritismo, nga ang mga patay, mas doon na pa'y nadaghan, nahibawan kayo sa mga buhi, hilabihan kaayong bakak, ikumparar nimo sa kamatuoran nga anaa, gipadayag sa balaang kasulatan.